The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of soul and spirit, out of the joints and marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. The harvest truly is plenteous, but the laborers are few. Pray ye therefore the Lord of the harvest, that he will send forth laborers into his harvest. And let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap, if we faint not. Your word is a lamp unto my feet, and a light unto my path. And the gospel must first be preached to all the nations. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. But be doers of the word and not hearers only, deceiving yourselves. Sa dila pa kita padayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios nining adlaw. Ako kang dapit na usab sa hingalan sa imong mga sala kung ikaw sa magtutuon ni Ginoong Jesucristo. Imo gamiton ang prinsipyo sa recovery technique sa 1 John 1:9 nga nagasulti sa in English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Kay humani mo buhat ta kana, ikaw anay pakigambitay sa Dios, mapunan ka sa balaang Espiritu Santo, o maandam ka sa pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Hinoon kung ikaw dili pa magtotoo, you are not a Christian, you have not personally believed in the Lord Jesus Christ as your Savior, the issue you are facing dili ang pagkumpisal sa imong mga sa, kundili tuo kang Ginoong Jesucristo, ingon nga imong personal nga manluluwas. Therefore, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Magampo ta sa hilom. Let us pray. Lord, we pray that you use me as your instrument to teach others' lives. Help me not to be concerned about what title I hold, but instead that my life might show others your grace. Heavenly Father, we thank you for this opportunity of studying your word once again. It is so stunning and amazing, the moment by moment, minute by minute, hour by hour, day by day, year by year. You stand by our side. You never leave us. You never change. Your faithfulness never wanes. Your love for us is always constant. We thank you, Father, that your grace is sufficient for all that we do and for all that we are. We also appreciate the fact that we have an eternal security in you that cannot be shaken regardless of the circumstances, regardless of politics, regardless of the status of our nation, regardless of the simple circumstances of our lives. We now pray that the doctrine might be real to us, that our minds might be open to what we are about to study. We ask all this in Christ's name. Amen. Well, we are here once again sa atong pagtuon sa pulong sa Dios, pinagi sa YouTube and Facebook under the Vic Balbido Evangelistic Ministry, o kining atong pagbuhaton agi kinig padayon sa atong
gihisgutan nga uluhan ini mao ang hypostatic union of our Lord and Savior Jesus Christ. So niya kita ning adlaw in good health. We are alert. Sana nga itong pangisip o nagaginawa pa kita, gipabuhi pa kita sa Dios tungod lamang kini sa iyang kaluoy, sa iyang gugma, sa iyang kortesiya o sa iyang grasya. Dili kita takos nini. We don't earn it nor work for it. Grasya kining tanan. Okay, sa atong pagpadayon, sa atong kilisgutan o pagtulunan nga ato nang sugdan taud-taud na ato kining ipadayon karon. Og the last time we have been talking about the importance of this question: who and what is most important to you as a believer, God or God's Word? So, ako kang ipangutana, be sure you answer it right. And then I made that follow-up question, do you know really who and what God is? Nasayod na bagyo kag kinsa, nakaila na bagyo kag kinsa ug unsa ang Dios. Ug ako kang giingnan nga God and God's Word are one and the same. Maora kini siya usara kana. Christ is the living Word, mao ang buhi nga pulong, while God's Word is the written Word, mao ang sinulat nga pulong sa Dios. And we cannot separate the two unless the one, or useless the one without the other. So, og ako kanang gihisgutan kay manungdanon man kana sa atong kinabuhi ingon nga mga Kristohanon, kay mao naman kini ang atong ingnon ta, it is our life. God and His Word is our life. And we should always be aware, kitang mga magtutuo, if you are a believer in Jesus Christ as your Lord and Savior, ikaw na hisakop na sa harianong panimalay sa Diyos, the royal family of God. O ikaw nakasud na sa panahon sa grasya, o ikaw nasakop na sa simbahan, the Universal Church, o mao bitaw nga mao kini daghang mga pangutana sa mga igsuon tang mga magtutuo human ka maluwas unsa na may imong buhaton. So anyway, hagi og labas sa atong panumduman ang atong pagkaingon nga mga magtutuo. And after a person believes, human siya motuo kang Ginoong Jesucristo, ingon nga iyang manluluwas, siya gimanduan dayon sa pagtubo diha sa grasya o sa kahibalo ni Ginoong Jesucristo, diha kana mabasa diha sa 2 Pedro kapitulo 3 bersikulo 18, 2 Peter 3:18. Ug unsaon kini pagbuhat? By studying the Word of God on a daily basis. Ug you as a believer, a newborn or newly born again believer, you are made to understand that the following things have actually happened in the very instant you put your trust in Christ. Like, ikaw gihatagan, imputed ka, credited ka eternal life. John 3:36. Ikaw suluban na sa hingpit nga pagkamatarong sa Dios. You were imputed God's righteousness. O ikaw gipasaylo na o gilimpyuhan na sa sala nga dili mapasaylo. You were forgiven and cleansed of the unpardonable sin. O ang imungan dito nagisuwat na sa Lamb's Book of Life nga dili na kana mapa. You immediately became a member of the royal family of God. And you start to live a life of purpose, meaning, and with definition. And you become, you became a potential winner in life and in the life hereafter. You became a recipient of the spiritual gift given by God the Holy Spirit. You became a recipient of 40 things provided by God at the point of salvation. And you are called a saint.
You are called a believer, a Christian. You became a citizen of heaven, Philippians 3:20. You became a member of the called out ones, ecclesia. You became complete in Christ, completely secure, and you have been sealed by God the Holy Spirit. So kini ang mga nanghitabo niadtong imong gidawat si Ginoong Hesukristo nga imong personal nga manluluwas. So we should always be reminded of all these things that happened to us at the moment we accepted Christ as our Lord and Savior. So, again, akong balikon katong prinsipyo nga dili nimo mabuwag ang duruha nga Dios ug ang iyang pulong. It's one and the same. That's why we cannot separate the two. Now, okay, magpadayon kita sa atong pagtuki niini. O ang mando diha sa Efeso kapitulo 6 versikulo 11 naghisgot kana og whole armor of God. Ang hingpit nga hinagiban o taming o panalipod nimo nga gihatag sa Dios kanimo magtotoo. Og even God mandates all believers to use this armor. And it's all stated there or explained in Ephesians 6:11. Now, it is God, the Holy Spirit, who empowers believers to use them in their life. Ang Espiritu Santo lamang ang makahatag kanato niya nagahom. Unsaon ka na paggamit sa atong kinabuhi. Satan has also a goal for every person in this world. Nainumdum ka sa atong gisgutan, ato naman yung gitukbil sa lakbit, that they won't believe in Christ. Mo ka na ang iyang goal. Kay ugdi sila makadungog sa may balita sa kaluwasan o sa man nila pagtuo kang Kristo. So, Satan's goal for every person, tanan o bisag kinsang tao din sa kalibutan. Ang iyang goal, ang iyang tumong nga dili sila mutuo kang Kristo. So they won't be saved, natural. Kung di sila mutuo kang Ginoong Hesukristo nga ilong manluwas, nga unsa man na pagkaluwas. Ang ikaduha, that those who are saved won't grow up spiritually. Mo ka na iyang goal, tumong ni Satanas nga unta kini mga magtutuo, kitang mga magtutuo, dili kita makatubo spiritually. You see, the principle applies to Satan. Misery loves company. Kay he is the most miserable creature. So buot siya makigduhig o iyang maduhig. Okay? Nga we will be swayed ngadto sa iyang pagka-miserable, pagka-alaot, pagka-makaluluoy. Now, let's remember that God's policy is what? It's grace. While iyahan ni Satanas, lahi ang iya, evil, dautan. Again, God's policy is grace, while Satan's is evil. Now, what would you follow? You have to choose. You have your own volition. You have your own free will. Mao ka nang sugo sa umando diha sa 1 Pedro 5:8 nga nagasulti sa in English, be sober, be vigilant, because your adversary, the devil, as a roaring lion, walketh about, seeking whom he may devour. Nagngob ka na siya, naglibot-libot siya pangitag, kinsa iyang tukbon. So therefore, as you continue studying God's Word, o dili na gnosis ang imong barugan, kundi epinosis na. This is what we call life beyond gnosis, that we must consider when we confront the devil. Kinahanglan ang epinosis mo imong gamiton. There are two kinds of confrontation against Satan, defensive and offensive. So mao ka ng duruha ka confrontation against Satan. Believers should know these two.
kinahanglan tang masayod niini. 1 Peter 5:8 originally means be sober, be vigilant, barugi, not sukli. Ayaw. Truth is, a believer is not mandated to confront ni Satanas. Wa tam mandui sa Dios sa pagsukol. Kay wa tay around inunta kay Satanas. It is pagbarug. Maintain. This is a believer's offensive combat. A believer must be equipped with the flood line of the soul. Spiritual combat is not a matter of prayer, but a matter of using God's 10 problem-solving devices. Nahinomdom ka ba? Sa 10 problem-solving devices nga gisangkap sa Dios kanato nga mga magtutuo. Well, unbelievers cannot use this. Dili sila makagamit niini. Sa amin, in the first place, wa sila mahisakop sa, well, they cannot be, or they are not soldiers of Christ. Ikaw lang ang magtutuo. So, dili sila makagamit nining 10 problem-solving devices. Tingali ilang paningkamutan, apan why epikto. You see? Now, people misuse prayer by asking for things they already have in their spiritual life. For example, ako kang taga-ag ihimplo. Si Pablo, Apostol Pablo, nagaampo to have God remove his thorn of the flesh. Numdum ka? There was a thorn of the flesh. Ug mao kadto si Apostol Pablo nagaampo nga tangtangon unta katong thorn of the flesh niya. But unsay tubag sa Ginoo niya, unsay iyang tubag. Paul, my grace is sufficient for thee. So therefore, og maghisgot mangaling tag prayer, pagampo, be sure nga imo nang nasag-o o inunta na silsil na nimo ang agenda. Prayers or prayer has an agenda nga atong sundon. O ang acronym o inunta memory aid ni nga di ka na makalimot mao kining CTIP. CTIP, ang C means confession, ang T thanksgiving, I intercession, P petition. So akong balikon, ang atong memory aid ni ining agenda of prayer is CTIP. Confession, thanksgiving, intercession, petition. Now, ang confession, of course, pagkumpisal, pag-rebound, paghingalan, pag-admit, pag-acknowledge, pag-enumerate, pag-cite nimo sa imong mga ngadto sa tubangan sa Dios nga Amahan. Confess. Homologeo, confess. Unya, ang T, thanksgiving, magpasalamat kita sa Dios. Daghan kitag pasalamatan sa Dios, oy. Dili maihap ang atong pagpasalamat sa iyang gihatag kanatong mga pagsangkap adlaw-adlaw nga wa gyud siya mapakyas. So, mao na nga we have to thank God. We should be grateful to God for everything that He has provided us every day. Nga wa siya pagkapakyas ning iyang pagsangkap. Thanksgiving. And then intercession. Unsa man ning intercession? You intercede nga ikaw mag-aampo may tungod sa mga suliran tingali sa imong higala, imong mga ginikanan, imong mga igsuon. This is, in other words, this is a prayer for others. Sa uban. Okay? This is intercession. And then ang P, mao na ng petition, ikaw na, bahin na kanimo. So ikaw mao'y katapusan nga magampo ka na bahin kanimo sa imong karong mga panahon nating hali, gihatagan kaniyang uswag sa imong trabaho, gun sa dihang mga kaayuhan nga gikan sa Dios. Grasya ka na. So petition.
ug naa kay mga kahangawa o doon na kay mga ingnon ta aspirations or you need help from God, that is petition. So, na pananglitan doon na kay giatubang ang mga suliran o nagatubang ka og pananglitan you are a student unya nagatubang ka og naay inyong examination test. So, magampo ka, lamdagan ka Espiritu Santo. This is petition. So, confession, thanksgiving, intercession, petition. Mao kini ang agenda of prayer. I hope din na nimo makalimtan. So, akong malikon kadto si Pablo, nagaampo siya nga unta tangtangon katong thorn of the flesh niya, og ang Dios mitubag dayon. Paul, my grace is sufficient for thee. This is grace orientation, the fourth problem-solving devices. This actually is power. Gahom kini. The power of Bible doctrine. Grace orientation is Bible doctrine, the problem-solving device. Let us also remember the principle, human solution is no solution. Only divine solution is the real, right, genuine solution. Why hinungdan ng mga tawhanong solusyon? Di gyud ka na mo lahutay. You see? Only divine solution. Iha sa Dios. Let's also remember the doctrine that teaches us believers that in our Lord Jesus Christ's first advent, sa una niyang pag-ani, and when He lived with men, He fulfilled His mission on earth. Then sa yuta, by utilizing all the spiritual assets that God the Father had provided Him without using His divine nature. This is the doctrine of kenosis. He emptied Himself, you see, sa paggamit niya sa divine nature niya. Satan, God's arch enemy, tried to tempt our Lord to turn the stone to bread while the Lord was fasting for 40 days in the wilderness. Apan ang atong Ginoo defended Himself by using God's word. So, kita nga mga magtotoo, pahinumduman kita diha sa Efesios 6:11, the whole armor of God, gamiton kini nato o ipagamit kini sa Dios. Kay kini maong whole armor of God. We believers should use this armor at all times. How? Unsaon man. Ug pangutanon ka, unsaon man nimo paggamit kini maong armor. Well, by again SLA. Hinamdum ka? SLA, study, learn, apply. Study, learn, believe, and apply the Word of God. 1 Peter 5:9, whom resist steadfast in the faith. Only when we reach spiritual adulthood that we can use our offensive action against Satan. But while we are still in spiritual childhood, mga bata pa kita, ang des pagkabata, we can only use our defensive action against Satan. Spiritual combat is not a matter of prayer, but it's a matter of attaining our spiritual adulthood. In fact, prayer is not a problem-solving device. Do you know that? Dili kini problem-solving device kining pag-ampo. Kay unsa man gyud ang imong matugkad na, unsa may imong naabdan sa pagsabot nining prayer, when it is not a problem-solving device. Kung na kay mo problema, mudayon kag ampo. Ginoo, sulbahain taon kini di na mao. God says, prayer is not a problem-solving device. It's only our spiritual communication with God. Did you get the point? It is our spiritual communication. Spirituhanon na tong
pakig sandurot o pakig istorya. Okay? Ngadto sa Dios. Dili kini problem solving device. So angay kini natong timan-an kining mga punto sa doktrina nga labing manungdanon kini sa atong kinabuhi. By the way, when we talk about the principle, human solution is no solution, only divine solution is the real and right solution, kining divine solution, asa man nimo kini makatuni? Be? Asa man nimo makatuni kung mao kini ang prinsipyo? Nga way hinungdan ang tawhanong solusyon, only divine solution is the real and right solution. Asa man nimo makatuni kining divine solution? Ang divine solution, paminaw, can only be learned inside the divine danosphere. Diha ra sa sud, sa dapit nga may gahom sa Dios, divine danosphere, which is supposed to be our residence, our function, and our momentum inside the royal palace. Kining divine danosphere, royal palace ni nato. And in fact, this is the unique spiritual life of the believer kung anaa ka sa sud ni anang divine danosphere. O, this is your offensive weapon. You see? Gatong miyagi, naghisgot kita sa 3 major protections nga mo epekto diha kanimo ingon nga magtotoo. Kung anaa ka sa diha sa divine danosphere, kining tuto ka mga protection o panalipod sa Dios will only take effect when you are inside the divine danosphere. Kung naka sa sod, it will only take effect. Apan kung tuwa ka sa gawas, dili kini mo epekto. Unsa ka tutong tulo ka major protections sa Dios kanimo? Ang una, wall of fire. Ikaduha, guardian angel. Ikatulo, unsa man, encapsulation. You are encapsulated. So di ka matandog. Why makatandog nimo kung tuwa ka magapuyo sa imong dapit nga may gahom sa Dios, divine danosphere. Why makatandog kanimo? Otherwise, kung naay mo musuwes pagtandog kanimo, musumbalik ka na nila. They will be in trouble. So mao kana kini mga prinsipyo tingali may uban maingon nga na mga pilsupo din man nimo kuha. Unsa may mga bersikulong nagasuporta niya na? Well, kung ato pang at ato ng mga bersikulong nagapaluyo ni tanan, it will take us time. Mao kining atong gisgutan, atong giduputan ang mga prinsipyo sa pulong sa Dios nga mao kini byproduct na lagi sa makuti nga pagtuon. Na po na ni mumutuo ka ba niya na o di? Naamang kay kabubuton, God gave you a volition, free will, whether you accept this or not. Basta kay kini kaayuhan, this is all for our benefit ingon nga mga magtotoo. So kaya naghisgot man lagi tanining whole armor of God nga kana mo epekto gawas na tong tulo ka mga panalipod nga gisangkap sa Dios kanatong mga magtotoo. Again, the key here is that we stay inside our royal palace. Ayaw na nagkalimti nga ang divine danosphere, ang dapit nga may gahom sa Dios, this is your unsa residence o kinahanglan anha ka mo function man gyud sa imong spiritual life. Ang eusebia, ang godliness, anha mo epekto kung tuwa ka sa sod. Ang paninigawas nimo gumikan sa imong pagbuhat og sala, well, wala po. You are under God's discipline, sama na po ka niya itong prodigal son. Okay? Okay. Timanan kaya po nato kining 3 spiritual skills nga rebound, Operation Z, ug ang paggamit nato sa
10 problem-solving devices. Kay ang spiritual life, ang espirituhanong kinabuhi, nagakinahanglan kini both offensive and defensive tactics to combat our spiritual enemies, just like in martial arts combat. Kita ka ba na ng mga martial arts kanang ilang panalipod silang kaugalingon, yung pag-asdang na po sa ilang kaaway, mo ka na. Ang spiritual life requires both offensive and defensive tactics to combat our spiritual enemies. Let's remember God's 10 problem-solving devices deployed in the flat line of the soul. This is a believer's spiritual weapon. Okay, agi og labas na pod unsa man tong God's 10 problem-solving devices. Okay, ang una nini is rebound, kumpisal. Ikaduha, human ka mo kumpisal, you will be filled by the Holy Spirit. Punan ka Espiritu Santo. O kaya punan ka naman Espiritu Santo, then you have fellowship with God. Na kay pakigambitay sa Dios. And then, sunod nga problem solving is grace orientation. Pagpahiluna sa imong kaugalingon ngadto sa grasya. And then, ikalima, unsa? Doctrinal orientation. Pagpahiluna sa imong kaugalingon ngadto sa pagtulunan sa pulong sa Dios. And then, ang ikauno, mao ang imong personal nga gugma ngadto sa Dios nga Amahan. Personal love for God the Father. Ang sunod niini ang impersonal love for all mankind. Mao dayon ay mosunod. Unya, ang sunod nini is inner happiness. Na nakay kalinaw, kalipay nga sulod nun. Diya sa sulod nimo. And then, ang ikasiya mo ang personal sense of destiny. Ang imo na karong pagkasayod na nakay personal nga pagkalinggat o pagkasayod sa imong dadangatan, personal sense of destiny. Ug ang ika na po, mao ang imong pagkaokupado na kang Ginoong Jesucristo. Occupation with the Lord Jesus Christ. And then, okay, unsa man yung mga defensive weapons o unsa po yung mga offensive weapons. Ang defensive weapons, mao kaning rebound. Pagkumpisal, sunod ang puno nimo sa Espiritu Santo o ang faith rest. Unsa tong faith rest? Kini pagtuo nga nagadala og kapahulayan. Faith rest. Mao bitaw ng faith rest, pagtuo og pahulay. So kana niya nang maong pagtuo kana magadala siya og kapahulayan diya sa imong kalag. Mao ni ang imong defensive weapons. Ug ang offensive weapons mao kadtong grace orientation, imong pagpahiluna na ngadto sa grasya. Sunod ang doctrinal orientation, ang imong pagpahiluna usab sa doktrina pulong sa Dios. O ang ikatulo, ang imong personal nga gugma ngadto sa Dios, personal love for God. These three are your offensive weapons. Now, once we establish our defensive action, we can kick off our offensive action. Then, we win in the spiritual fight. Akong balikon. Once we establish our defensive action, we can kick off atong nahimog atong masipa kanang defensive action. Then, mudaw kita nining espirituhanong away. We use our spiritual skills. Unsa tong spiritual skills? Totoo kini sila. Spiritual self-esteem, spiritual autonomy, and spiritual maturity. Now, unsa man gyud ang tumong inunta tuyo o katuyuan ni ining offensive action?
Nahibaw ka? The aim of our offensive action is to be able to fulfill God's protocol plan for our life. Mao kana. Nga atong makabot unta, matuman unta ang protocol nga plano sa Dios sa atong kinabuhi. Mao kana ang katuyuan sa offensive action. A Christian's offensive action is the post-salvation epistemological rehabilitation, outreach, evangelism, Christian functions, etc. Mao ni offensive action sa magtotoo. Now, by the way, when we study God's Word, we study it as a whole sa kinatibukan, not just by verse or by chapter or worse, by just memorizing some verses without learning the doctrine or principles behind them. Mora na. So, ang atong pagtuon sa pulong sa Dios, atong tunan ang kinatibukan nini as a whole. Dili kay by verse or by chapter o ang grabe by just memorizing some verses. Ngawa kani kakahibaw unsay gipasabot behind it sa luyo na. That's why we have to study the Bible as a whole sa kinatibukan. We learn the Lord Jesus Christ hypostatic union through our study of the Bible. Kini nga atong gitunan. Mao na atong gitunan. Ang atong uluhan, in fact, is hypostatic union of the Lord Jesus Christ while din siya sa yuta. The Lord Jesus Christ is the main subject or the center of our study in the Bible. Siya ang sentro. Thus, we study the Christian way of life to be able to fulfill what God wills for our life while on earth. Samtang niya pakita nining walog sa mga luha, matod pa nila. Kung mo mangira ka ng ang gihulagway diha sa Biblia, nga mao kini atong gipuy-an karon. Again, the main subject or the center of our study in the Bible is the Lord Jesus Christ. Siya ra gyud atong puntariya, atong ipunting ato kaniya. Thus, atong tun-an ang Kristohanong paagis pagkinabuhi aron sa ingon niya na atong matuman unsa gayud ang kabubuton sa Dios sa atong kinabuhi samtang buhi pa kita dinhi sa yuta. We studied the flat line of the soul, every believer's garrison kini. And there we also learned both offensive and defensive tactics in the Christian life. Matthew 4:5-6. Our Lord was tempted by Satan that he threw himself from the pinnacle of the temple. Diba? Satan quoted scripture that he shall give his angels charge concerning thee. Matod pa niya. He quoted Psalm 91:11. For he will give his angels charge over thee to keep thee in all thy ways. Moto iyang gi-quote. Apan ang pulong sa Dios diha sa Proverbio 3:5-6 unsay gisulti. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all thy ways acknowledge him, and he shall direct your paths. Matthew 4:7, Jesus answered him, It is written again, Thou shalt not tempt the Lord thy God. Mao to gitubag ni Ginoong Jesucristo. Ni Satanas nga buot ta giniya nga mo unsa? Muambak siya ba? That he threw himself from the pinnacle of the temple. Mao to gitubag ni Ginoong Jesucristo nga it is written again, Thou shalt not tempt the Lord thy God. Now, the Lord Jesus Christ's hypostatic union is the doctrine that he is 100% humanity and 100% deity. Diyos, 100%, tao, 100%. But let's remember always
that although the two natures are separate from each other, the two natures do not mix together. Wa ni sila mag-uban. That's what makes our Lord Jesus Christ the unique person in the whole universe. Mao kanay baka nakatalag saon, dili kasagaran nga persona sa tibok universo kang Ginoong Jesucristo. Kay kining doktrinaha therefore needs a thorough study, meticulous and careful study. Ngano man? Tubag? Because this doctrine has been so misunderstood and so misinterpreted by many religious groups. In His earthly life, ang atong Ginoong Jesucristo migamit sa iyang prototype, divine dinosphere. O didto ra siya nagapuyo all the time. Mao na, samtang dito siya sa sod, sa prototype divine dinosphere niya, mao ning ma-apply nato kining giingon nga wa gyud sila, dili gyud siya makasa. Posse non peccare. Mao kana ang Latin nga mga pulong. Posse non peccare, ang gipasabot, able not to sin. Ngano? Because he resided in the prototype divine dinosphere all the time. Unya, sa pigas nga bahin, ang Latin nga mga pulong nagaingon usab, non posse peccare. Sa iba't buot ipasabot. Not able to sin because he was God. Nakita nimong diferensya? Ang una, nagaingon nga, posse non peccare, able not to sin. Ang ikaduha, non posse peccare, not able to sin. Ang una, able not to sin. Ikaduha, not able to sin. Not able to sin, tungod kay siya Diyos. The Lord Jesus Christ depended upon His humanity not to sin. Apan atong hinumduman nga wa gyud siya magasalig sa iyang pagka-Diyos. He did not depend on His deity. Why? Because His deity cannot really sin. Di man gyud. But His humanity can sin. But He was not able to sin. Do you know what I mean? Why all this? Ngano man? Because He is showing to us that the Lord Jesus Christ did not depend on His deity but to utilize His being human. Siyang pagka-Diyos. Pagka-tao. Hebrews 4:15, for we have not an high priest which cannot be touched or sympathize with the feeling of our infirmities, but was in all points tempted like as we are, yet without sin. Ang atong Ginoong Jesucristo did not really utilize His being God, as we can understand during the 3 temptations by Satan that He confronted. You see, Satan tempted our Lord's humanity, not His deity, because si Satanas knew he cannot do anything about our Lord's deity. Wa mo siya mahimo. Diyos God. Diyo, dito niya ipuntariya ang iyang pagkatao ni Ginoong Jesucristo. So Satan concentrated on our Lord's humanity by tempting Him. The target of all forces of evil was our Lord's humanity. Don't forget that. Ayaw na ginakalimti. Again, since our Lord's deity, ang pagka-Diyos, cannot be tempted, Satan targeted our Lord's humanity. That's why, ingon nga mga magtutuo ni Ginoong Jesucristo, kita gimanduan to learn, apply, believe God's spiritual assets. Study, learn, believe, apply God's spiritual assets to be able to suppress all temptations. We have no excuse not to be victorious against any temptation. Wa gyud tay ikapangulipas o balibad. You see, again, it's all a matter of what? A matter of choice. Naranan nimo. Now,
Ato ragong labason sa atong panunduman. Let's reverse concentrate on the 7 requirements in the spiritual life. Atong hinumduman. Nahinumdum ka ba? Ang 7 requirements, 7 ka mga gikinahanglan nga tumanon, buhaton sa atong espirituhanong pagkinabuhi. Ang una nini, routine. Atong naandan. So, pag-anad, mo bitaw ni nga, sige tag tuon, adlaw, aron maanad ta. This is going to be a habit na sa atong adlaw-adlaw nga unsa mga activities. So, routine. Himo na tong naandan, himo na tong habit. Number 2, organized life. Mo ni requirement, ha? Nga kinahanglan atong ipahanay ang atong kinabuhi. Ato bang organization, and you know what I mean? So mo na ikadua, ang ikatulo, true scale of values. Ang matuod gyud nga unsa pagpahiluna sa imong mga pasiuna, priorities sa imong pagkatao. Unsa may imong mga priority. So kinahanglan na kay matuod yun, husto, tukma nga scale of values. Ikaupat, ang imong pagbuhat og hustong mga desisyon o kanang pagbuhat nimo kinahanglan buhaton diha nimo sa position of strength. Unsa man gining position of strength? Divine dynasphere. Mao ka na ang position of strength. Kinahanglan tuwa ka didto kay mao ni position of strength ug sa panahon nga ikaw mohimo og desisyon, kanang maong desisyon husto, tukma, maayo. So mao ka ni requirement, ikaw upat ka na. Making good decisions from the position of strength. Ang ikalima nga requirement, ang imong pagka-malahutayon. Persistence. Mulahutay ka. Pagka ingnon ta, malahutayon. Mao man ay atong matugkan rin yung mga binisaya. Kaya di na ta makatugkas mga lawom-lawom ba? Kanong mga ingnon ta mga tiniguang ng mga term. Ato laning ipahaom sa ato pang generation nga masabta na to. So ikalima, persistence. Ang ikaunom nga panginahanglan o requirement sa spiritual life is perseverance. Unsa man ang perseverance? Pag mura man yung mga synonym lang ni sila. Persevere ang imong pag makanunayon, malahutayon gyapon. So mao na sila. Ato na lang ng ingnon diha. So unom kini ka mga panginahanglan nga atong tumanon aron ato gyung makabot o makafunction kita nining spiritual life which is we call eusebia godliness, unique spiritual life, unique kining atong spiritual life. And one more thing, kitang mga magtotoo gipuy-an ta sa Dios Espiritu Santo. Hay man siya magpuyo diri sa atong lawas. God the Holy Spirit is already indwelling since the time we accepted Christ. We believe in Christ as our Lord and Savior. Puy-an dayon ang atong lawas. Know you not that your body is the temple of the Holy Spirit? So, ang Diyos nun nga gahom, His divine power is available 24/7, 365. All the time available. Again, it's all a matter of choice lagi. Ako yung puna nagpulo nga lagi. Kay kinahanglan magini subli na to nga kini naraman na nimo. Imo ning kapilian. Do na kay kapilian. Mutuo ka ba, musugot ka ba nini o di? You see? Again, sa higayon, every time you make the decision, kinsa may manubag. You are the only one accountable, responsible, and answerable. Ikaw ra.
So the Lord Jesus Christ never committed a single sin while He was in this world. Nga naman. Because all the time He resided in the prototype divine dynasty. You see, unsa ka thrilling kining kinabuhing Kristohanon? Thrilling, oy. Di lang kakaamgo, walang kakaamgo niya na. It is a thrilling, exciting, marvelous life. In fact, it's unique. Kung ani mahibaw isa kalibutan, ikaw ra nga nagatuon ining maong kamatuoran. You see? Ako kang ginan nga kini grasya kini sa Dios, gisangkap kini niya aron masayra nato ang kamatuoran. Ang kamatuoran mao nga kita mahimo di ay nga mananaog. We are a potential winner. May kaygayonan kita nga mahimong mananaog sa bugno nga espirituhanon. Pinaagi lamang sa pagpuyo diha sa sud sa atong royal palace, ang divine dynasty, operational alang kanato kay si Ginoong Jesucristo samtang dinhi pa siya sa kalibutan, didto ra gyud siya magpuyo diha sa iyang prototype divine dynasty. Ang ato operational divine dynasty. Og akong balikon nga tingali mo ingon ng pudang uban, haama na asa man na nato kid-i. Di ni mo makitaan kay naama na si imong una-una. It is a mental attitude. Kay unsa to atong ingon? The spiritual life, the Christian life is a mental attitude life. Asa tong una-una. So, mao na lagi nga atong una-una kinahanglan nga unsa? Hanukan, saturate. Saturate, unsa binisag saturate? Lukpon ba? Lukpon ang atong pangunahuna sa mga pangunahuna sa Dios. 1 Corinthians 2:16 unsa gisulti? Huna-huna ni Kristo. Kinsa si Kristo? Dios. Imagine maghuna-huna ka sa huna-huna sa Dios. Namauna. Fellow believer, wake up, paminaw nga kini. Mao kini ang hagit kanato. Nga kita di ay mahimong mananaog. We can be winners and victorious against our enemies, our spiritual enemies. Imagine, tulo ka major enemies nato, ingon nga mga magtuto, the world, the devil, the flesh. Mao kini, inya mga powerful kini sila, mga gamhanan kini sila. Unsa may bawot nimo, tao ra gud ta. Mao na ang Dios nag-ingon nga kanato mga magtutuo, kay kita gipaglain naman kita. Di naman taga kalibutan kundi. By the way, human kamo dawat ni Ginoong Jesucristo ingon nga imong personal nga manluluwas. Balihinon ka na dinhi ngadto sa eternidad. Ambot pasabot nga ang imong panahon karon gibalhin ka na taga langit ka na. Di ka na taga kalibutan, taga langit ka na oy. Mao ni sige natong malmal sa atong mga estudyante. Sukad pa niya itong 1990s, nagsugod ta 1990s. So mao na nga gikinahanglan nato masilsil kini sa atong alimpatakan, fellow believer. Because our Lord Jesus Christ resided in His prototype divine dynasty. Siya nagmaninaugon. Mao pud na ang buot sa Dios. Nga kita mahimo untang mga mananaog, victorious. So our Lord Jesus Christ remained perfect. He never sinned. That's why He became a winner. That's the reason He was able to reach His goal. Unsang iyang goal? To die at the cross. Kabut yun niya. As we said, Christ remained impeccable. Unsang imot pasabot sa impeccable? Sinless. Waysa. During His first advent. Sa una niyang paganidini sa kalibutan. Satan, who is the arch enemy of God, tempted our Lord to destroy the Lord Jesus Christ's hypostatic union. Mauto'y tumong ni Satanas nga gubon unta niya ang hypostatic union ni Ginoong Kristo. We are tempted to destroy our spiritual life. Mao po nang iyang tumong.
Mao na tumong ni Satanas to destroy our spiritual life. Sa akong ginaingon bitaw, ay principle diha, misery loves company. Gusto siya maduhig ka, nasama kaniyang miserable, makaluluoy, alaot, nga binuhat. Dili ta maka-afford. Kaniyo afford nga ikaw musunod kaniya nga miserable. God does not want us to be miserable like Satan. God is the author of winners. He wants us to be winners in life. Di lang kay dinhis kalibutan kundi hangtod na sa kangturan. Kay kini nga tong kinabuhi din sa yuta karon is a preparation for eternity. That's why we are supposed to live in the light of eternity. Ato usani ka yawi nini, no? You consider today as your last day on earth. Kung imo ka nang isilsil, di nagyug ka inunta murag mo palta sa imong pagka effective nga Kristohanon. Imo bang imaginon nga this is my last day, so I have to make up my life to the best that I can do through the feeling of the Holy Spirit. Ayun na kalimti. Kay kung wa lagi ang gahom Espiritu Santo, useless gyapon. What time himo, we are hopeless. You see? That's why our Lord Jesus Christ remained impeccable, sinless during His first advent. O kaya ang tumong lagi ni Satanas nga iyang bungkagon, iyang gubon ang pagka-hypostatic union ni Ginoong Jesucristo. Kitapod nga mga espirituhanong mga believers, mga anak na sa Dios, we are tempted to destroy our spiritual life. Mao na nga daghang mga distractions, pahunungon ka sa iyong pagtuon sa pulong sa Dios, mao na iyang tumo. Daghan na siya mga unsa, mga ahinti, unsa na sa Visayan na mang lawgaw ba, manglawgaw og iyang lubugon ba. Mao na nga sige tagtuon din his mga kamatuoran, kini po si Satanas og iyang mga ahinti, kini nga tong old signature mo sige pug siko na to. Tuwa na. Di na tinuod. Mao ka na. Kay gusto malaging Satanas nga guba po din nga itong spiritual life. Hunungon na nga itong momentum. Sabot ka ba? Kung sa'yo momentum? Pagbuylo. Hunungon na nga itong pagbuylo to move forward sa atong spirituhanong pagkinabuhi. You see, akong balikon, the spiritual life is a unique life. The Christian way of life is a supernatural way of life. And as such, it requires a supernatural way of execution. Mao ni nga kadaghanan sa imong mga higala tingali, imong mga igsuon kani mismo tingali, may sana man ka sige naman lang paminaw diha. Well, mao na kay kanang imong gibuhat is supernatural way. Dili man ni sabtan sa kalibutan. Kay kung nang usa ka magtotoo, makadungog ganis maayong balita sa kaluwasan, kung negatibo gina siya, wa siya gana, wa siya tinguha, wa siya kaikag, then unsa? Moingon na siya mga binuang man ang inyong hisgutan. You see? Binuang ni sa kalibutan, kini nga itong gipanghisgutan. Apan kini, mao kini ang gahom sa Dios. Buot ka ba ni mong gahom nga ikaw madinaugon sa imong Kristohanong pagkinabuhi? Padayon. Ayaw na pa unsa? Ayaw na pa balda, ayaw na pa disturbo. Padayong sibog sa unahan. You are on the right track sa unsa? Imong pagpadayon nini ngadto sa unsa? Imong tumong nga mong spiritual maturity o mao kanang dapit nga ikaw makahimaya na sa Dios o ikaw buuan na niya siyang panalangin. Magkurat na lang kag unsa naman yung nangabot sa akong kinabuhi. Tuwa na. Kay ikaw, talifikado na. You have the capacity to receive those blessings. So, our Lord Jesus Christ was attacked
ang giatake ni Satanas ang iyang pagkatao instead of his deity. But what was the outcome? Pilde si Satanas. Naparot siya. He failed desperately, and our Lord was victorious. Nagmadinaugon. And speaking of temptation, let us remember that temptation is not sin. Ang pagtintal, dili sala. When will it become sin? When you consent to sin. Kung musanong ka mo, moingon ka, ang buhaton. That's when it becomes sin. I hope na sabta nimo ka na. Naibaw ka, when we talk about our Lord's hypostatic union, had He succumbed to Satan's attacks, sa mga temptations sa iyang hypostatic union, ang iyang hypostatic union would have been destroyed and devastated, and our salvation would not have been possible. Kung nahitabo ba? Kung ni sanong pa o napildi pa nga itong Ginoong Jesucristo sa pag-atake ni Satanas kaniya, guba na untang iyang hypostatic union o ang atong kaluwasan dili na unta mahitabo. You see? Our Lord depended on the omnipotence of God, the Holy Spirit. Moto iyang gisaligan lang as humanity, siyang pagkatao, utilizing the spiritual assets and residing always in the prototype. Dito rin siya magpuyo. He emptied himself, putting aside his divine attributes, doctrine of kenosis na puna. Ug ato kining ipadayon sa sunod nato nga panag-uban nining atong Bible study over the YouTube and Facebook under the ministry o gidapit kagyapon sa pagpadayon sa pagsunod nining atong hilisgutan dinhi pagtuon sa pulong sa Dios. This is a doctrinal Bible study, Visayan English, bilingual kini og gidapit kagyapon kining grasya nga gihatag sa Dios kanato. Magampo ta uban sa pagduko sa atong mga ulo ug pagpiyong sa atong mga mata, atong ipahinungod kining panakop natong mga gudlo sa atong Bible study to those of you who are without Christ, without hope, and without eternal life. This is a moment in your life, no matter what you think, no matter what you believe. It is a moment of consideration. It's a moment to put everything out of your mind. Think about the Lord Jesus Christ. Think about His person. What does all this mean? What is Christianity? Christianity is Christ. It's a relationship with God through Christ. There is only one way to have that relationship. The Scripture says, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Ang imong mga binuhatan, all the works that you can do have nothing to do with your relationship with God. Ngano? Tungod kay ikaw, usa ka makasasala. Tungod kay ikaw, dili man hingpit, you are not perfect as God is perfect. Because God's perfect righteousness has to reject unrighteousness, and you are unrighteous. No matter how many good deeds you do, that's where Christ comes in. That's how important He is. Because He is the only one who can present you faultless before God. O giunsa niya pagbuhat ka na? Well, He went to the cross. He went to the cross for only one reason, to die. To die for you. To die for every member of the human race. He didn't care whether people rejected Him or not. He died for them. That's God's grace. His absolute grace. And what does that mean for Him to die for all of us? That means that while He was hanging on the cross, God the Father imputed all our sins, all the sins of mankind to Christ. He took all of your sins upon Himself. And when He did that, He paid the penalty for all of those sins. He paid the penalty demanded by God for sin.
As we know, sin is spiritual death. Spiritual death is total separation of man from God. Jesus Christ died a substitutionary spiritual death so that we don't have to. Hence, ang balang kasulatan nag-ingon, God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believes in Him shall not perish, but have eternal life. Therefore, believe on the Lord Jesus Christ, and you will be saved. Let us pray. We thank you, Heavenly Father, for that so great salvation through your only begotten Son, the Lord Jesus Christ. May God the Holy Spirit challenge us to execute the unique spiritual life, just so we can attain the capacity stage in the glorification of you. This we all ask in Jesus' name. Amen.